bahay na po ko. Para akong musurkat na ito manukan kay lapok. Pari ko agi sa eskwelahan. Sa kalsada. Ay lang. Ayan na po ko agi. Mga dagkang balay. Dapit sa eskwelahan. Last day na haron balik-balik ka 3 days. Bye. Muli po po ugma sa Alicia. Ato sa nangutan na nga nung sila po baklay na ko kay way mo hatod sahay naa agang baklayon hanggang nagtusbay sang up bata patug bang sa highway baklay po ko sa mga tangan ko pati magikan sa danawong ni mulabay dito nga mo padong pagbilaran mo pa yung sakdan or TBS basta mo dong tagbilaran pamasayan po na o 25 baklay na po na po doon sa Ligagaw Mulabay Elementary, Mulabay High School. Good morning ma'am, yuning ayop pait lagi ma'am magsige baklay pero naalad bantag baklay di po ko magpahatod-hatod sang apo kay wala. Kaya pa man mga baklay. Say lagi mo out ko na rin mga alas 5 mo nang mangitngitan ko para gabi. Diyan na mga tangan pa ba dyan kung sakdanan. Diyan na kay time nga napakoy paliton. Late na kuron. Nasa high school. Nakong itiwason nga pilunon kay gahapon nag transfer lagi nagguba lagi sa isang kabinet. Sayang dugos kabinet ang nadoo patos alis sa hartong bitbiton. Galing kay ladyo man kinahanglan man pagkagsakdanan. Na lumbay ang pilunon ug nabdalabas nga tulingan sa limbagon ug nabdalabas nga nukos lumayagan abot na ko nakusod mingawang payag kawa dia sila excuse me dyan naman ka pilabunon unahan naglaba araw makato kaya ron itong makato na before ko mo layas na po dahil po sa kastaas naglabas ako na sa ako mamilo itong mga ipang naog nga noog gagikan sa kabinet kakanilaging labunon di mo sila mawawa bisag asa bisan malig sa bahay namin kaya po labunon kaya mamadun na isong tinain nga ni walang manglabas ako na sa ako mang hinlo o mamilo. 5 minutes later. Hello, good morning. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, tibok kalibutan, adlaw ng Sabado. November 1 biyahe na po manang biyahe na po sa Mother Earth muli o pagkalis siya lisod po daw muli at ang tulumanon sa kabisi makaya na kasi gihapon asay labay asay balabala og laba ikaw salamat labang yapon sa Ginoo
Kasi nga rin katigwang na natin karon kayangan gihapon. Regards day ko, good morning, ma'am Yuning Ayok, sa Italy. Paghaluin mapulbo diha, ma'am. Ma'am Jerry Ulrich. Kumusta man ka, ma'am? November 1 na dyan, ma'am. Akit na, bird, bird. Mapili sa taghap. Morning, ma'am. Maglaba-laba sa ta. Arlene Rolon. Good morning. Jenski Store. Good morning diha. Kamusta? Nabanhaw naman siguro ka. Jenski Store. Nasa itong tunong karon. Ako ron muli puro Galicia. Isip po doon. Hindi makapalanda. Tod man itong tukulit kikan das Lunes. Lunes o Martes. Diha man po sa Alicia. Kaya mo itong diyan may gihipos nga. First cousin. Karon lahi na po ron kay adlaw ron dos tanan ron. Adlaw sa tanan kalag sa akong mga mahal sa kinabuhi nga nag-alima o nagpadako na nanandanan. Mga talas plural ni Sahay mag-vlog. Hindi ko niya nga adaptive ko na po. Tapos prami yung nakaabot. Banha-banha ka na dito ko sa lola. Sa nalaga-laga na sister. Ito ko na dito. Ang mahal nga mga lola, tanan, na, side by side. Side sa ang nanay. Mga lapod. Katatay mga ijaan, mga sa diha, na. Ang ugangan, lapod, ugangan na bali. Yung matabang at mga katubangan taon na. Kanila mo na pa na sa mga apo. Uban, ahapon sinuutan. Nga po din kang hirling. Oh. Harus pikot Ngayon, nagsisiyo hapon na sa busa. Tuduhan ng labas, ito kong makahaman. Nagreklamo po ko pamahaw. Kaya daan mo. Video. Kailangan ng plastar. Mas nanay, sige, panawag hapon. Si Mama Julie and family ay nanas family house.
lupot. Since nagay diha sa Rawang Fortis, sa asawa sa Mayor, daw to ng chat. Patuon mo ko sila ha. Saan naman yung tikasan ng lawas. Ang igagaw sa Isidro. O naramdaman yung panahon ng kaibihan. Manila pa. Gamay pa ng pananay nga nag-18 years old na sa Manila sa una. City, dito ko liha. Nandito ko makatanggi o. Myanmar na. Pamilyang Berto Daso. At na dubli. Okay. Tawag mo ng hibaw, anong ng istorya, anas ni Nora, ang mamaanay, so anas ng tatay. Anas Berto Daso, Junior Marshall, isa pong paparanay, so ang nanay. Pag-isinsin mo. Diya, ko magbuot-buot. Matod pang mamining ayog. Ang ako ng base, Roy Lailing Hao. Pagsunod ka, ma'am. Ako na siguro yung bantalan. Ako na siguro yung sunod-sunuran. O, hindi mo reklamo ang ginagawa ito ng mga kalihot. Ang mga baser at tik. Sana all. Sana all. Happy Halloween. Happy Halloween na lang. This is Mother Dear. 5 minutes later. Wow, kadakos bing ka. Kalay sakit sa matong. Isa ka na. Ay mo to? Ako pagpansin ko ara si. Dandan. Kama na. Kay sa dinip ako kan mang batajan jan mo ko sa dinip ako. Kini mo silang ko ana. Anak. Kibaw gi ko classmate na. Wala ba ni namin ako? Kan lagi ko be. Gan. Nakita na lang mo ni gato na. Dai. Kulidanan nito. Oh, Wapo kwapo. Kupito. sa panang sibog sa nang bigay. 5 minutes later. Kami. Unahan tos mama. Na daw ris mama unahon. Tipas. Na kay ni doon mama. Yung madam mo maintan nagsi madam ari ron. Sarapit man. Dari agi. Lagi anan dana kilid. Renay. Dari. Nas nang tising. Tising na ba mi? Tising sa nanong. Di mo katimas kang mama di ay. Katiman mo ko dina. Lapida to, lapida na. Ha. Pero to. Kasa ang mama? Oh, nay. Ano man ang sular, sulira pa man ang mga inom ko ako. Ang nanay pawiran. Gundi daris mama. Nari man to. Lapida. Ya. Eh si tara mai, ada ni kau man sama kantiun. Si mama. Diri ya. Lapida han to. Dari may bili mama nay. Ya. Dari buok nay. Kani ko mama mawa. Hawa ni kuan. Panganak na ta. Kay ba man sila skuhan katong nay. Sila din ni paborito ni pantiun. May mood to mama. Muturun palis na. Ika na miss karangi. Ito miss mangga. Sa so, lasag misa dani. Di ba na yung misa ni? Florencio, Platón, Esperanza, Cornelio, Albina,
Politronio Susana, Labi mo digit ang kuan. Kisa nang ilaw. Enzo Victor, o sa mga kalang na tanan. Kisa nang ilaw. Bisa tayo ng isyong. Oh, tatay. Ha, bisa na ta? Pamisa lang sa mga kalang ni Juliana Clemente Luz. Ano mo? Salamat sa ride. Salamat. Salbar ka mong panan. Saan mo ba dong? Hindi, pasalamat na magi ka na mas minteryo kay. Iro. Iro ka. Uy, ginugaluin mong mga anak, nagkita ka pa rin mga tutoy. Merkado, kanang na series ato ka malif. Kasi napagwaluin na di. Salamat sa ride. Ems. Salamat sa atong igsuon nga yayamanin. Buang na dumbaro. Salamat sa pagumangkan nga mayaman. Yabag na. Daghang sudan. Eklam. Salamat sa daghang sudan. Gihabutan sa ngalyana. Kumbitan. Ano te? Anak ko te? Kumabitan sa ngalyana. Sudan. Sakay na ko.